hiyas, mga gift, no, gift of the Holy Spirit. Nasayod kamo nga sa inyong pagkadili magtotoo kaniadto, nahisalaag kamo sa pagkadayeg paagi sa pagsimbag mga Diyos. Busa kinahanglan nga mahibaluan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus kung walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo. Gawas kon manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas apan mao rang espirituha ang naghatag niini. Balikon ako otro mga higalang pagbasa diri sa verse 3, ang giingon, busa kinahanglan nga mahibaluan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Jesus. Ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kon manduan siya sa Espiritu Santo. Nasabtan niyo po ba mga higala? Kung ang Espiritu sa Ginoo, sa Dios naa sa atoa, maura to'y makaingon nga si Hesukristo tinuod jud nga Ginoo. Mao may giingon dinhi. So kung ikaw dili ka motuo niya, kung dili ka motuo niya, ang espiritu nimo dili gikan sa Ginoo. Pero kung motuo ka niya, espiritu sa Ginoo naa nimo. Kay mao may giingon dinhi nga mao may giingon dinhi sa verse 3, 1 Corinthians chapter 12 verse 3 nga gawas kon manduan siya sa Espiritu Santo. Kauturan busa kinahanglan nga mahibaluan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo, no? Dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo. Walay makasugid, walay makaingon nga si Hesus mao ang Ginoo. Gawas kon manduan sa Espiritu Santo. So gawas kon naa nato ang Espiritu Santo kay kailangan naman nga kung ang atong espiritu dili sa Ginoo, madungog ba day nato tong message, no, kay inside ra gud na message sa Espiritu Santo nga siya gyud ang Ginoo niya. Dili ka mahadlok, di ka maulaw kay ang Espiritu Santo man ang nagagiyan nato. Mao na siya mga higala, mao ni siya ang kaning verse na adinhi. Nya diri sa verse 4, may nagkalaing-laing mga hiyas apan maurang espirituha ang naghatag niini. So maurang espiritu ang naghatag niini, no? May nagkalaing-laing paagi sa pag-alagad apan maurang ginuoha ang gialagaran. O alagaran ano, Ginoo. Maurang Ginoo nga gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad apan usa ra ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa. Adunay mga butang nga nagpaila nga ang presensya sa Espiritu anaa sa matag usa ug kini alang sa kaayuhan sa tanan. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam. Mao ni siya mga gift, mga higala, no? Mensahe sa kaalam samtang sa uban naghatag siya og mensahe sa kahibalo. Usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo samtang sa laing naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Mao ni akong gusto nga gift ang akong madawat mga higala kaning pag-ayo sa mga masakiton kay gusto nako, no? Pareha sa istorya ni Paul dito sa Acts, no, nga nag-healing sila, nag-preach. Mao ni akong gusto nga
nga nanghinaot jud ko nga ihatag sa kuha sa Ginoo ba. Matagaan ko niya gas sa, kaning hiyas 'no, hiyas sa pag-ayo sa mga masakiton para 'pag mag-share ako, magpadayag ko sa iyahang mga pulong, motuog yun ang mga tao kay na ano man sila na naayo man sila 'no, pinaagi sa pag-ampo ug sa pagpamati nila sa pulong sa Ginoo naayo sila, mao na gyud na akong gusto ba, nga unta na ihatag sa kuha sa Ginoo kay wa gyud imposible niya motuo gyud ko nga kung ihatag sa Ginoo sa kuha ang kani daghang ma-bless ba. Unya depend man gud kung ihatag sa Ginoo kay siya ray nakabalo, kung mao ni idugang niya ni sa kuha ang hiyas o hangtod dinhi lang ba ako mag-share-share lang ba ako. Pero gusto yun ako nga madungagan pa ang akong hiyas gamiton ko niya sa pag-ayo sa mga masakiton sa pisikal. Para ang sakit sa espirituwal, ah, more na maayo. Kay usahay ang tao dili man sila motuo sa pulong sa Ginoo ra kung mag-talk and talk lang ang mga tao kung walay mga, something na mahitabo, 'di ba? Parehas itong mga nahitabo sa Book of Acts. So nung nakita nila nga naay mga milagro, nibalik na sila sa Ginoo sa pagtuo. So mao pod ni akong gipangayo na, ah, ang hinaot ko nga ihatag sa kuha sa Ginoo. Dili man sana dili man daotan kung mangayo ta og dugang sa Ginoo, labi na para sa iyaha. Kamo pod mga higala kung gusto pod ninyo kani hiyas, kung gusto ninyo makadawat, puwede mo mangayo. Unya dinhi sa verse 8, ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam, samtang sa uban naghatag siya og mensahe sa kahibalo. Usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo, samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimog mga milagro. Sa laing tawo gihatag niya ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios ug sa lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa nagkalaing-laing espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siya hiyas sa pagsultig lahi nga mga pinulungan ug sa laing tawo naghatag siya hiyas pagpasabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan apan maorang espirituhuna espirituha ang naghimo niining tanan. Gihatagan niya og nagkalain-laing hiyas ang matag tawo sumala sa iyang pagbuot. So tanan jud ta puwede diyang hatagan mga higala, kay mao may giingon dinhi nga, gihatagan niya og nagkalaing-laing hiyas ang matag tawo sumala sa iyang pagbuot. So ang Ginoo ray magbuot nato kung unsay iyang ihatag sa tuwa. Kung malay natin talagang malay natin 'no, kung kayo din talagang binigyan kayo hindi lang nag-open dahil blind, yun nga sabi spiritual blindness, hindi pa na-open ang inyong spiritual na bagay ba sa buhay niyo po. Kaya hindi ninyo alam kung anong gift ang binigay sa inyo ng Panginoon. Kayo po kung wala kayong interes sa ganitong bagay, hindi niyo talaga makikita. Kagaya nga ng sinabi, "Seek it first the kingdom of God." So, dito na ako sa verse 12. Si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin. O 'di ba dito sa 11 giingon nga, ah,
Tanaw nato, bautro nato mga kaibigan. 1 Corinthians chapter 11 verse 29, di ba ang sabi dinhi na kun dili nato ilhod ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan ug inig-inom, gikan sa kupay siya ay magpahamtang og siya ang nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Dinhi speaking of lawas na pod mga higala kay naa na po'y lawas dinhi. Si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin. Mao ni. Atong i-ano kung baka mao ni siyang connection 'no? Kay kinahanglan man nato mahibal-an ang kahulugan daw sa lawas. Nya kani naa dinhi pulo nga nakaingon si Kristo sama sa usa ka lawas. Unya dinhi sa chapter 11 ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo. Nga dinhi si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin. Bisan kun nagkalain-lain ang mga bahin niini, usa ra gihapon kini kalawas. Apan ang uban kanato mga Hudiyo, ang uban dili. Ang uban mga ulipon ug ang uban usab dili. Apan kitang tanan gibunyagan diha sa usa ka lawas pinaagi sa mao gihapong espiritu ug kitang tanan nakig-ambit pag-inom sa usa ka espiritu. Kay ang lawas ay speaking dinhi no. Apan kitang tanan gibunyagan diha sa usa ka lawas. Mga higala